pinaka-strong nga linya nga akong nadunggan. Kung dili lang tungod sa akong mga anak, dugay ra kong ni-give up. Maunay usa sa mga linya nga naghatag og dakong impact sa ako. Paminaw, daghan sa atua ang nakaagi og kalisod, challenges, kabaguhan, ug daghan pang uban. Sa kadaghan sa mga problema, makanahon na gyud ta og wala na lang unta. Pero daghan pod sa mga ginikanan ang nag-ingon ani, kung dili lang tungod sa akong mga anak, dugay na unta ko muning surrender. Mauna, nakita nato kung unsa kakusgan ang gugma sa usa ka ginikanan sa ilang anak. Bisan pa sa ilang kaugalingong kakapoy, kaguol ug kasakitan, ilang gipugnan ang ilang kaugalingong gipati. Tungod kay gusto nila makita ang ilang anak nga malampuson sa kinabuhi. Kung ato tanawon, ang mga anak mao'y naghatag og rason sa ilang mga ginikanan nga magpadayon bisan pa unsa kakusog sa bagyo sa kinabuhi. Naagid sila power na bisan unsa pa kagrabe ang sitwasyon, magpadayon gyud ang mga ginikanan alang sa ilang kaugmaon. So, sa tanan nga ginikanan diha, hats off jud ko ninyo. Kamo ang tinuod nga superheroes sa inyong mga anak. Laban lang jud ta o magpadayon sa kinabuhi. Sige, bye.